Hindi eh. Di mada. Bunoy nga, kita rin duha mo. Dakop skanding. Nya? May sabot ni mo? Patabang taglain? Kinahanglan yun nga daghan ta eh. Mayabag ta? Magpatabang ko ta. O nya, madakpa na tong kanding. Nya ka lang nitabang na to. Matagaan to siya. O nya, maabot ang panahon. Madakpa na ginato ang kanding. Daghan na o nya ang mahibaw. Magkagubot ha. Corporation niya o nya. Daghan ang managiya. Nya, okay ka na. Mausap no? Tingin nalimot ka sa atong panumpa. Nalimot ka na? Nga kita rin mo dakop sa kanding? Kita rin nahibaw sa maong sikreto? Kung sa may sikreto ni mo di ay? Pahibaw o na ito na sila tanan? Sikreto din na? Mawita na? Wow! Nya, ano bita mo taglay katabang? Kung ka, madato na ta, diha ta mi katabang, made ba? Sustinihan lang una nato. Kaya kabaw ka mon. Kita na ba'y nakapabor sa tanang nangita? Estudyuhan yun na to pag-ayaw bunay. Kung saan na to pagdakop ng katinga. Naabi ako yung una-unaan. Nga man. Laangon. Saan lagi paglaang lagi? Laangon god. Saan gani? Ato lang ta magsabot sa bayo eh. Kapoy biya. Tanaw eh. Di isa ka mangisna? Laki sir. Ay, tanda po ko sa klakip, Mino. Tanang tao dun sa bukid ba? Sultihe sila, ha? Si kinsa nilang makakita sa kanding, hinahanglan di pa ibaon sa paring. Mau ba sir? Lagot ng babayhan, ha? Okay raman ang tako ba? Kumis papa nga, mag-apil-apil sa ni mga yuta din yung pita. Di lang sa mag-apil-apil sa kanding, silas na siya. Ay paglangay, ha? Tagsa-tagsa, sulti mga tao din eh. Ingna sila, kutos mahimo, kung kinsay makakita sa kanding, di gud isaba ni ang paring. Oo sir, akong ingnon. Ugma, musayo ko Paulis bay. Kiksulti kong papa, ako sa paybaon sa kabuang ni ang paring din eh. Tuo ko nga doon na kay baw sa paring sa abilidad ng kanding da, sa birto din eh. Mauna ni Ron. Nagmit. Ikaw na, kanding ragon na. Yang anong interesado mo kay siya. O buto na una mas bililhon bago ng yuta kaysa kanding. Mo lagi. Wala kinahanglan yung nga akong paybaon sa papa niya klaki. Sayo ka ba sir? Kinahanglan lagi nga buntag pa sayo, moadto na ko sa amo. Gigstorya ko papa. Or may bawaan sa na ako ba o sa iyang desisyon na ning kalaking ang paring. Ay, naghapon, balik di ko dali. Sige sir. Kaya to na ko sa agaw. To may motor niya para makasakay ka. Makabalik na yung kadayon. Sila ko na! Sige sir. Kauntak to sila siyo. Naglalis lagi to. Nya, mura man to nang luod si Sir Marlon. Huwag ganito siya mukaon. Nanaog lagritso. Problema na nila munday. Di ta mangilabot. Saguta di manghilabot. Agawon bina nato sila. Natural, mapiktahan ta. Di lang ta mo pagawa sa atong pagdapig munday. Pero tigaan ko na ito importansya sa Sir Marlon. May katarungan ra ba sa si Ma'am Amparing? Oh, lagi. Pero di lang kita mapakita ang pagdapig. Kay mas gamahanan ba si Sir Marlon, kay buhay pa si Nyorsibio. Lagi noon. Pero, para ba na ako din siyo, may katarungan baya gyud si Ma'am Amparo.
Ana lang ko nagproblemaha Munday. Kay puros na mga apo. Ana lang komentaryo hilom na lang. Aw, hilong good. Ang gusto ra ba ni Sir Marlon nga papulion na nasamparin sila ha. Ngano man? Maghatag lang ko no kagubot, dinis bukid. Tabian ko no. Ngano butang natabian mas mamamparo? Di man good. Basta mo na yan pong. Nganong di siya gustong magdugis ang paring din eh. Ngano sad kahano? Wa man jugo ka dungog nga nagtabi-tabi na diya sa nga silinganan sa mamamparing. Nga manaot sa lang tao. Di sa jugo ka tuo ana Linsyo oy. Subuang. Ang kanding rin hinungdan. Ngano nasuko si Sir Marlon. Ang ilabot si Amparing. Kandi nga. Katong gipapangita ni Sir Marlon? Oo, good. Sus! Kanding rin di ilang gilalisan? Kagamay ang butanga? Usa ka bukanding lalisan pa? Kani atong gipuyan kani kadako aning yutaa? Kana unta ilang giatiman? Di kay kanding ra, kadaghang kanding din nang mapalit. Matulay sila dito sa probinsya, malit og kanding sa usa ka truck pa. Ngano gud taon? Nga maglalis lang ng kanding ra man na. Ay. Asyo ay. Suod man gyud Sir Marlon. Hay may maayo. Tumbag gyud na panagsa uy. Kasi pagkatinuod sobra sa kana ka stricto si Sir Marlon oy. Ay Munday, di na lang kita manghilabot ana. Ay sultihan lang ko gamay. Aron dili siya magpatuyang sa pagka-stricto. Sigsultihan pa Munday. Kay ilan ang kinaiya. Huwag kita mahimo. Mata maghilom na lang ta. Simon! Doon sa kanyo. Naman tay. May balita tay. Doon ako isulti ninyo. Mensahe gikan ni Sir Marlon. Minsay? Oh. Kini mensahe ni alang sa tanang namuyo din he. Unsa man na to eh? Kamo ba? Kay trisado mo skanding no. Nangitam sa muskanding, di ba? Oo. Ano man di ay? Paminaw magmaayo ha. Og isilsil gini sinyo alin patakan. Silsil. Palar magpiko ang naa nato bon? Ikaw ba? Pagtarong god. Di biya ni binuang ako ah. Di man sa ni binuang ako to eh. Ikaw rin guys ko tiyag silsil. Dili silsil og piko ang pasabot. Bon. Kini mo itanom sing unahon na ba? Oo. Arang-arang na lang itanom kay daw na may daghang kaang sa amo. Ilom dia oy, aron ta madali. Si binuang diha. Ay god si binuang god. Kini, mando gini si Marlon ha. Og madakpang gani yung kanding. Ihatto din yung adto. Mao ni importante ha. Mao ni giingon ni Sir Marlon. Nga kung kinsa gay ninyo makadakop sa kanding, di gud pay baon si Mamang Paro. Mao ginahinom dumi ninyo. Ano na yung unanam na to eh. Unsa may nungdan? Basta kay mao ni mando. Ato gid ang tumanon. Ayaw na ninyo kalimti ha. Ano gid ka no? Di mo gid na to. Puno pa hibawon ko sa mamamparo. Ang kahasad. Noon, apo man siya. Basin, gusto siguro siya mo angkon sa kanding sab. Siguro. Ang ako na lang ba? Maatlan nga na si mamamparo niya. Madakpan na tong kanding. Saan na to namon? Mauna ron. Mauna ida kong problema kung naa siya. Di tamo sugot anak kinahanglan kita ra gyud.
Kakabiyana eh. O makita na tong kanding. Ang maghihatag na to. Di na to ihatag. Manugod. Yan. Ya iya lang tagpaningkamot, God. Mauna diha. Sa makauna lang. Total, di masato ilang kanding. Ang ila ra mga apuhan ang gitugahan atong kanding. Correct. Sa ato pa, kung kita'y magkakita atong kanding, lagmit kita sa tugahan. Mo yun. Kamardusa na, kanang kanding. Oh, good. Pastila, no? Kung lain magkadakubon, ang sa itong buhaton? Ito, no? Awato lang sikreto ng makadakop. Kumbinsiyo na to pag maikod. Ihatag lang nila ang kanding na to. Unya, kanang premyo nga giingon ni Sir Marlon, ato lang inon nga kitay muhatag nila. Hana na lang. Problema ba kung mangita og money down ba? Musugot lagi na. Mahimo atong palabuan. 100,000, ato 200,000. Plus interest pa yun. Siyarog di musugot. O man ay problema bon. Bisag usa ka milyon kalibo ka pesos pa og 5 ka centavos. Nya, wala ba'y aso nga makumkum? May buo na ba ng Sir Marlon? Saan lang kay buhato niya nato ba no?